na po ko na-assign sa mingaw da. Ako na ba'y kalabanon sa mga motorista? Kung gilaing ang yanan diri ra. Dakpan yun yung mga koloro may mga rehistro ron. Ay. Uya. Asa ba kunin mo dala? Si bagay. Ayaw ba? Iulit kasi ng pamilya ba? Hindi ko muli ba? Sa, ngita-ngita na kasi ng mamagpapa. Hindi ko muli lagi ba? Iulit, ngita-ngita na kasi ng mamag... Asa na ka? Lagi ko muli ba? Asa ba kunin yung dalon? Iulit kay kasi ng mama, no? Ngita-ngita na kasi ng mama. Sakay, sakay. Ani lagi ko muna kay ba? Kung sakay lagi ba? Sakay na ba? Kay imong mamagpapa, nangita na si Mua ba? Lagi ko muli ba? Oo na ba, hindi mong trabaho diri? Sakay na lagi. Sakay na ba? Pasana na, pasana ba? Pasana. Ha? Pasana. Sakay ba? Kung sakay ba? Luwi ba? Ayaw ba? Ayaw. Oh, no, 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 no. Magtuyo ba? Magtuyo lagi ba? Kay naglisod ng driver ba? Oh, hindi ko muli ba? Huli lagi kasi nyo ha? Biyok, ano biyok? Ayun, nakalong. Pagpuyo ba kay bugat kay ka? Oh, no, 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 no. Sa maning motora ni gipasaan mga tao wala man gipasakay og tarong. Violation, wa siya kabalo nga violation na driver na siya. Harangon ko ning tawhanan ni. Di magsilbi ni ngani. Ma-disgrasya ang mga pasahero ang trabaho niya. Ang motor niya murag wala man ay pag-rehistro. Harangon ko ni. Ay lagi biyok ba? Oh, no, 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 no. Nawag isa boss, nawag isa. Kaga, baba kas karga nimo sir. Sir, ay lagi tiyon na sir. Dili. Sir, pahimubuto na sir ba? Wala pa na ako ni gibalahan sir. Sir, kahoy ra baya na gipinturahan. Yan eh. Sige, baba lang sa baba. Kadai lang sir. Baba lang sa baba. Baba lang sa. Sir, ito. Kinsa na basayo nimo? Ngano na ito sir? Asa man na? Baboy na, murag tao na. Iuli na mo ni siyang ginikanan. Ay, baba lang sa sir, baba lang sa sir. Kay kami man gay kuan na sir, madawat mi ba? Dili Dili ta. ba? Kung ibaba ko ni umudagan ni ikaw dako. Dili sir, kay ang akong dako-dako sir nas unahan. Makasaban ko ato sir, ug nay makaagi diri nga gingunahan nimo ng tao sir, makasaban ko. Ibabasa na imong pan sir, ibabasa na imong karga sir. Ibabasa. Di ba kay mudagan man gud ni siya. Kinahanglan gunitan ba? Ako mo problema mo ko kuan na lang kuan ninyo, ang importante sa kuha, tag-asa man mo. Dili ba? Ang pamilya ani nangita na. Ang pamilya ani nangita na. Ang kusil nimo maigo na yung tiil sir. Dili na. Ayaw Dili na may ko sir. Ahoy ra ba na? Wala na akong tablet sir. Juan. Gi. Nangita na sa pamilya ba? Namang gud ni. Ah, dai something. Pasagad rag ato basig binuangag mga malor. Ano sir ha? Kita ko si mong resto sir be. Resto mo to? Ito sir? No? Sir, dili na. Kita ko sa registro mo sir. Sir, kuha ng motor. Yan ang motor. Ay, wala. Driver ako na, driver ako. Kuha ng motor. Ako na nang pagumangkong ipa-drive na ko. Ako na nang pagumangkong ipa-drive na ako. Sir, Oh, nya. dili gid ta mi madto dire kay kabalo ko nga ikaw na pud ning gagwayan ni. Di ba nagsulti man may gahapon nga magdakop meron? Naagi man mo diri. Di lagi sir kaya. Ako sa ding ihatod ba kay dooy kayo. Nagrawara-wara man gud bagnutan bisan asa nga kanto oh. Kanang dagway ano, murag way buot. Unya unsa may kuan ato ani sir nga pangitaan man may kuan registro sa motor sir. Wala gani na no. Wala. Ikaw ra man isa dire. Ay na lang pugsaba. Sa unahan sir na kung dagda mo kuan niya dako-dako. Makalusot mo di maghapon mo kalusot dito. Kaya sir kay Bukit niya ako ni sir. asa na kapit na ganako? Dire sa inyo kitindugan Ba, karon. sa unahan ba? Di sa unahan kanang naikapitong bungto diya. Ikapitong buto. Wala na ako dito yung talaga ni. Kana basta kana nay lubing nga pula. Na dakop diya. Dili lagi, dili na magkinahay. Low for safety ba? For safety. Ilukdo ko nimo na, unyag na kuan mo. Wala, alang di na ako na-lockdown nga mudagan man na, wa man ay buot. De, rehistro lang be para magkasinabot ta, rehistro. Di, sir. Ayaw pa. Sir, nakakatawa, hindi ka ng babae.
Tama ko dili. No, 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 Day! no. Day! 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 Ay, walang trabaho niyo. Asa na ni? Ganang, tabang dili. Uy! Day! Hoy! Basta! Uy! Hoy! Oh, kanakot! Hindi ko balay. Okay naman tayo daw. Balay ba? Awa, kanang sir ba? Akong trabaho dito ba? Ano ba? Di pa agi pa nimo. Dali ba? Balay ba? Ulit ko balay. Iuli kay kasi nga pagpuyo. Wakli nga. Unsa man? Ay, nimo dito dili. Asa? Dito, kay iuli na mo ni. Awala na kami pasangin lang ani. Nalibog ko ani si Roy, palutson ta mog dili ba? Sabi ka putas. Ang maayo ani siya, tagin lang ko kuan sir, instro. Palutson mo. Wala gani, wala. Pwede sir, makasabaan man gud me. Sabi ka putas. Saong kaya nino? Saman. Alin na lang. Balik mo sa inyong agi, ako na lay bahala ng babae. Sir, pagtarong sir, ha? Lagi. Kung ako'y bahala ng babae, asan mo ni dalon? Pangitaon ng pamilya, kami ba yung gitahasan ano ni ihatod dito, yung mawala ni. Pwede man nimo itudlo sa kuang balayan sir. Ako na hatod. Pagtarong sir, Kay di man mo kaagi diya sir. kung mawala din, di naman kaabot itong babae. Kaabot sir. Oy, kaabot na sir. Oy. Kaabot. Kaabot lagi na sir. Ako lay bahala sir. Pwede na muli sir. Uli nga na, dito mong motor. Kuha lang inyo yung motor niya. Balik mo sa agin ninyo. May bilhin lang babae sa kuha. Ano eh? Ako lay bahala na. Oh, sige, dito. Kaya uli ni. Parang ano po tayo mga ton? Isa nga. Ko. Ano ba? Ako na yato na ni sir. Ikaw na yung bahala na. Ako na yato na ni sir. Ikaw na yung bahala na. Yato na lang ako ni sir. Yato lang ako. Kuha lang inyong motor dito sir. Pwede man niya kuha inyong motor. Anak ba, mawala na sir. Dili, Maluoy dili, na sa dili, mga sir. dili, nagbahala, sir. Kaya Nagbahala, motor dito, sir. pahon pa na mo. Oy, kuha lang inyong sir. Arihog na lang yan sir, kaya di na maaki. Naraman sa kanto ang balayan nino. Basta, ikaw bahala na Ako na yato na ni sir. Dire na ni. Kuha lang inyong motor deh. Hindi ba? na kinaik ulo ha. Uli lang kita ron. Ulit ko balay ba? Uli lang kita. Ayaw ka bala ka mo ulit ha. Ikaw ha, ay pagigahig ulo ha. Basta kay palisod-lisodon ko nimo. Agay! Ah! Ah!